Naglibog ba ka kung unsa nga kurso imong kuhaon or unsa nga klase nga trabaho ang imuhang applyan? Naglibog ba ka kung unsa nga sakto nga choice imong buhaton para sa imong pamilya o sa imong kaugalingon? Karong buntaga mo na itong pagisgunan. Welcome sa itong devotional. Kinig hapon si Pastor John Carges. Akong i-share ninyo ang verse. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Ang Ginoo magapanalangin sa ihang mga pulong. Isa ka butang atong i-consider sa pag-abot sa atong mga pangandoy o kaugmaon sa atong pamilya o sa atong kaugalingon ang mga choices nga atong gibuhat everyday. Usahay isa lang ka wrong choice mo ni muguba sa ato ang tibok pangandoy. Usahay sa isa ka wrong choice lang nato mo muguba sa atong relationships o sa atong pamilya. Importante nga mahimo nato bisag gamay ra na siya nga choice or decision. As long as in line na siya sa will sa Ginoo, kabubuton sa Ginoo, muhatag nig dako nga impact, maayo nga impact gyud sa imong kinabuhi ug sa imong kaugmaon. Na siguro naglibog ka, unsa may pilion nako? Both sides ang advice sa imong mahigala siguro dili clear, ni duol na kag usa ka advisor, dili pod ka convince sa iyang advice. Ikaw mismo na kay pangandoy nga ginapray nimo pero dili mao ang niabot nga opportunity. Siguro naglibog ka, padayunon ba nako ni or dili no? Abi nimo ang verse nga tong gibasa naghatag usa ka powerful kaayo nga life principle o mahimong habit nimo ni dako kinig impact nga mo arrange o mo organize sa imong future o sa imong mga pangandoy. O ingon dinhi your word. Ang word dinhi of course naghisgot ni sa word of God, sa instruction sa Ginoo. Muisgot ang word of God, daghan na magpamaagi karon nga ma-update ka sa pulong sa Ginoo. Usahay pwede ka magbasag Bible. Ikaduha pwede ka maminaw og mga sermon videos sama niini. Ikatulo pwede ka maminaw og advice sa usa ka higala no. Daghan no, pero gusto nako nga nagyud kay isa ka regular nga practice sa pagpaminaw o pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Bible, hopefully na kay Bible sa inyong balay. Aside ni ana, kung di pa ka comfortable o basag Bible, pwede ka maminaw og mga devotionals nga sama niini or mga sermon video sa social media or sa uban pa nga resources. Puna imuhang hunahuna sa mga pulong sa Ginoo. Puna imong hunahuna sa mga positive nga mga promises sa Ginoo. Ingon dinhing David, your word is a lamp to my feet. Unsa man ang lamp? Ako bata pa ko sa una naami lamparilla no sa among bukid. Ug ang lamparilla gamito na mo na siya kana magbaktas mig gabi kay nakaabot pa ko atong panahon nga wala pay kuryente sa among bukid. Magsuga mig lamparilla para makakita mi sa dalan nga mong agianan. So ang pulong dai sa Ginoo mao ni giya sa atong tikang matag adlaw. Sa manang tikang matag adlaw, it talks about our daily decisions, di ba? Everyday nagahimo tag mga single steps, small steps, small decision, small plans. O ingon pa gina dinhi, and a light to my path, kahayag sa iyang dalan. So makita nimo dinhi ang kalayan sa lamp o sa light no. Ang lamp sa matagtikang nimo, ang light sa agianan na gid siya. So maingon nato nga burabag mas long range ang light dinhi nga part no. So kung gusto ka nga ang imong decision everyday mo nimo hatod nimo sa imong kaugmaon or hayag nga kaugmaon, ingnon na nato nga dili ka masipyat sa imong mga decision makings. Hala himo ang guide ug mapa ang pulong sa Ginoo. Himo ang partner ni sa imong pagpanginabuhi, sa iyong pagskwela, sa iyong pagtrabaho, sa inyong relationships. Himo ang sentro ang tingog sa Ginoo sa imong kinabuhi. Sukad wala pay nagmahay sa dihang ilang gihimong guide ang pulong sa Ginoo. Wala na ilaing pinaka the best nga mo guide sa imong life, mismo ang naghimo nimo ang Dios o gitagaan tanyag Bible, Word of God para mo ni mahimong guide or manual para ma-enjoy, magamit atong insakto atong kinabuhi ug mahimaya malipay ang naghatag niini. Daghang salamat, magampo ta. Amahan, salamat sa reminder nimo karong buntaga. Unsa ka importante Ginoo ang mga pulong nga mahimong giya sa among kinabuhi. Pasayloan mi Lord sa panahon nga amo ning na-neglect na pabiyaan, nabiyaan Ginoo. Mas na-prioritize na mo Lord og ubang pang mga butang o karon Lord nagahinulsol mis ang mga sala.
o gagiyahimig balik Lord sa iyong mga pulong tagaymig kasing-kasing anda mo adjust mo bag-o sa among naandan sa kinabuhi. Kining tanan na mo ginasalig sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen.